Ani-ana ang mga dagkong balita karong adlaw sa One Mindanao. 29 anyos nga lalaki, samdan, human gipaak og buwaya, human milukso sa kulungan niini sa usa ka parke sa CI Zamboanga, Sibugay. Dalagita napalgang patay sa kasagbutan sa Cagayan de Oro City. 62 anyos nga suspect giingong karelasyon sa biktima sumala sa PNP. ACE-PPCRV na alarma sa wala pagpahibalo sa COMELEC kanila kalabot sa arrangement sa local absentee voting. COMELEC mipasalig nga di na kini subling mahitabo. Cagayan de Oro City Police giklaro nga usa ka robbery simulation exercise ang nahitabo sa usa ka bangko sa Cogon sa Cagayan de Oro City. Mini museum sa Lantapan, Bukidnon ang nasunog. Mga batang nagdula og posporo gitudlong tinubdan sa kalayo.